Ang ginawa na kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan, apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghukom ug ang maghingalag kuwanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labawong hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay motan-aw sa usa ka babaye uban sa law-ay nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto ayaw pakyasa ang imong panaad kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ina lamang oo o dili kay kun may mukapin paniini kana gikana sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Maigsoon ko ni Kristo nining ato ang ikaunom nga Domingo sulod sa tuig na ay mga nindot kayo na punto, no? And first point nindot nato hinumduman by using the letters A, B, C D and E, no? Daghan-daghan ko, no? Kaya naabot mag-E, no? Una, maigsoon ko ni Kristo, may we always remember this reality and this is real and this is true kinitinuod ni Satanan. That is why ang kinahanglan, letter A, we need to acknowledge these things. Ato ang angkunon ug atong dawaton. Naunsa may atong angkunon ug ato ang dawaton na ang kinabuhi sa tao is a point from B to D. Letter B to letter D, no? Gikan sa usamang B, gikan sa birth or atong pagkahimugso ug matapos ni ngadto sa letter D sa ato ang kamatayon or ato ang death. But in between this letter B and D, this point B and D, na ang letter C. Unsa man ang letter C? Ang gitawag nato na choices. Ano, ato ang kinabuhi puno gud ni sa mga choices ug ato ang kapilian, no? Ato ang nadungog dinha sa ato ang unang pagbasa na gibutang na ay tubig
tubig og kayo asa may atong pilion, no? Maigsuon ko da ni Kristo. Dina sa ato ang kinabuhi, we are always presented by choices. Ang pagbuhat og maayo ug ang pagbuhat sa dautan. Ang pagbuhat og maayo o ang pagbuhat sa mas maayo. Ang pagbuhat sa nindot og mas maayo o ang pagbuhat sa pinakamaayo. No, maigsuon ko da ni Kristo. Unang nindot kayo tanaw ng ato ang kinabuhi. Karon kumusta man? Nagunsa man karon kanang imuhang paglingkod, or kung ikaw naghigda kay naasa naisakit, kumusta man na? Unsa man na? Imuha ba nang gipili? Or napugos ra ko, Father, kay nasakit man ko. Pero remember, mga igsoon ko da ni Kristo, na gihapon ta, makapili gihapon ta, even in such situation. Because letter C cannot not only be choices, pwede po atuan na siyang masabta na it can also be Christ. Sa matag pili nato naa dapat si Kristo. Yes, nasakit ka, naghigda ka, di ka kabangon. Pero you can always choose na pangitaon nimo si Kristo ni anang imong sitwasyon. No, mga igsoon ko da ni Kristo, kumusta man, nagunsa man karon, nagluto ka, unsa man imuhang disposisyon, imuha bang nakita, imuhang bang gipangita si Kristo dinha sa imuhang pagluto. Nagbasa, nagtuon ba ka, imo bang gipangita si Kristo dinha sa matag okasyon or matag buhat na imong gibuhat. No, maigsoon ko diha ni Kristo. Because yes, ang ato ang kinabuhi from point B to D na ay mga choices. Daghay mga choices. Pero at the end, letter E, eternity, duha ra gyud ang ato ang mapilian. Either we will be eternally damned or we will be eternally saved. No? Mga igsuon ko da ni Kristo, ang ato na siyang hinumduman na maog na ang ato ang kinabuhi. No? And nindot lang kayo, no? Kay kita ang mga Katoliko, makaingon ko, not dili man being biased, but ako ang makita na pinangga kita ni Kristo, no? Pinangga kita ni Kristo kay nga naman gipagaanan man ang ato ang pagpili, no? Kay nga naman dinha sa ato ang tagsa-tagsa, diha sa ato ang daily, sa ato ang adlaw-adlaw na pangkinabuhi, gitagaan kita ni Kristo na sa pagpili sa maayo og ang pagitawag nato na dagko og maayo og mga maanindot na grasya. Mao nang dinha sa mga sakramento, no? Maigsoon ko da ni Kristo kay pwede man ta makaampo, pwede man gid ta makasayaw, makadayig, unsa ba nato ang mga praising, no? But we can dinha sa ato ang pagkakatoliko, makita nato nganha ang ato ang tinud-anay na pag-worship. Kay nga naman dinha sa ato ang pag-worship dinha sa Santos na Misa, it's no longer our offering ang ato ang gi-offer, kundi si Kristo na mismo na diha ni ubanta sa iyahang paghalad sa iyahang kaugalingon. Kay bisag unsaon pa na natog tumbling no, maigsoon ko da ni Kristo, di gyud ta makaingon na makapahimuot ta sa Dios. Kay nga naman kinsa man taon ta, tao ra ta. Pero diha sa person ni Jesus, dinha sa ang Ginoo na nagpakatao, siya mismo nihatag sa iyang kaugalingon aron ihalad og isakripisyo, makaingon gyud ta, this is the perfect sacrifice. No, maigsoon ko da ni Kristo, this is the perfect worship. Worship wherein naay gisakripisyo ug naay gihalad. Ang ato ang gihalad dili lang kay bisag unsa na ato ang kayang ihatag, kundili ang butang na di gyud nato mahatag. Kay nga naman ang mismo ra man gayud ang makahatag niini ang iyahang kaugalingon. Ang nakanindot lang because God allowed us to participate, no? Maigsuon ko da ni Kristo. Nindot kayo diha sa ato ang pagkakatoliko dinha sa mga sakramento, no? Diha sa bunyag, no? Gitugo man kita na bunyagan in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit, no? Dinha sa mga sakramento, dinha sa paghilog sa mga sakiton, daghan ug dagko kayo na grasya, the sanctifying grace na dili nato mahatag kung kita-kitara, kundi it is God mismo na ni-allow na ato ang madawat, no? Maigsuon ko da ni Kristo. And indot kayo because this is
this has been part. Nahimo ni siyang parte sa ato ang kinabuhi. Ato alang buhaton is ang pagpili o pagdawat o pag-acknowledge ni ini. No? Mga igsuon ko ni Kristo. Nindot kayo ni siya kay sa umaabot na Webes, sugod naman ang season of Lent, ato ang pagpangandam. Diha magsugod sa Ash Wednesday or Merkulis Badlis. Og kining mga panahona ato untang palawman ang ato ang pagpili sa Dios. Diha sa pagpili sa mga butang na iyang gihatag na tabang aron magpalambo sa ato ang espiritualidad, aron magpalawom sa ato ang pagtuog, paghigugma ug pagsalig kaniya dinha sa mga sakramento. Hinaut unta maigsuon ko ni Kristo ato kining pangayoon na grasya. Amen.